Diyan niabot nag anak ni Mami B. Happy kay kuno siya kay dako kay hang kwarto. Imo kwarto day diri. Tapad mo ni ati. Tutuan mo kwarto libot ito. Asa magubon pa ni? Lang di gubo na mo na sugod ni kuan. Kana tapad mo sa ati diha dipindi asa imong kwarto dapit diri ba or kani duha ka bintana kwarto na siya tagsa mo. Yeah, diri 8 by 10 kani kwarto ni dari. Kani diri kwarto. Kwarto ni Mami daha. Yeah, Kani sala. Yang tiris dito. kanira ang sala. Dako kay sala day taman diri oh. Kwarto ba taman dako kay kinadakuan ang sala day. Salamat Mami B. Ano kami guban ng original house. Lang diri naman ang kwarto ni ate sa una nang mura ko ba. Masong adlaw guys. Nako diri sang amo kay maabot ang amo itan sa bakasyon sa Bukidnon. Dari ko kay nang pagawan na guys. Nanguan ko nang misbis ko dari kuan ba. Diyan nang huwan ko dari sa mga nanagsak na basura. Di pantrapuhan na ini mga ingani na. So padung na kuno sila, na sila dapit sa Oslo. So atang ko dari nila kay nakoy daghang da gikan sa wala jang gipangalis dan dari og tanom tuwang gibalhin tong snake plant nga puwa kay kandihan na po nisang balhinan pulihan na po nisang lain hag kuan putang ngita na po kong lain nga sa ipuli ana jag panday tuwa nagkuan na niudto na sila kay astusi na kay delikado ang mga tanom guys ug masunog kay aral laging kainit. Madugali kay wa ka masunog diya kaniha pa nisang balhinon na kay nahug man sa diha sa ubos. Dako na magkaado sa katanan, duha man sa kamok ng tapad. Lang nanas Mami dali. Dali lang nanas sila lang. Bukidnon. Pinya jud na. Abanti gamay. Yan ang mga taga Bukidnon no. Pinya jud sa kusako oh. Ay kamuti. Grabe jud pinurtir ana. Grabe purtir ani. Galuya ra ba na siya? Nana Mami! Wala nas Mami! Wala nas Mami oh! Wala ba dyan na siya mukha ay gaon kay gimingaw dyan sa taman. Sweetie pay! Nanas Mami! Sweetie! Dali! Hara sweetie, nauluwi ka ito siya. Sweetie pay! Mami! Dali! Dali! Sweetie! Hala, wak mo na minaw. Ang tanawa oh. Tanawa, luwi kayo siya. Una, hilak ko siya. Wow, Mami na. Wala ba naghanag kumakain na siya? Lipay na kayo siya. Uy. Asa ko sara? Ito, udagan oh. Sweetie. Sweetie. Wami nga waman. Kiwaman mo dagan. Say pasalubong niya, pasalubong ko no, pasalubong ang bunot oh. O bunot. Bunot. Unsa man ang tanuman ka nang makaon? Tanong nga nangan ni kuan kanang Kay ato ang ibili nang way samad-samad. Kay ilalong agon man dayon. hala. Dai dagko jud atuan ang gagmay jud dai dagko ila. Dari na sila mag-beam. So,
kuan mambi kanang beam na lang na. Mag-beam sila ugma lunis mag-cut na kuno sila upang kuan katon pa man tong para sa atrasis. Diya i-welding pa. Diya man na maghuwat lagi sila sa kuan sa welding niya ugma. Muadtos ni ko sa Dumaguete kay mo tan-aw sa welding. Kay wala na may time magpanday nga siya kuno'y mangita. So sinikol na lang may muadto sa Dumaguete para magtanaw sa welding didto kay mas barato siguro didto. Mag-harvest na kay grabe ka magdabos ang talaga. Halos tanang dahon na ibunga. So pagpalit ko yung vlog kay alam mo sa tulok. Maghimo ta og cranberry jelly jam ito. Ayan, pulungan na nga yun. Naghala guys, oh. Malibot na rin sa awang. Malibot na na, oh. Sus, galing nakita guys, sa naghala ka binog. Oh, sabi binog, oh. Ang kaya, oh. Picture sa ako lang kanang picture ba nga mag-ala ko ba? Maraming naghala guys. Harvest na rin gusto ka baldi. Maraming adlaw na mga guys. Maraming bilising guys. Maraming bilising ang benefits. Nakadugo nga guys, oh. Limuta og cranberry jam. Sila sa kapungkong, oh. Pambida kanang amo nagihinahin naghakot ni pwede gapon na human jud na maghakot ni naguban na rin ya. Diya karon kuha na lang sila beam na didto. Diya human ni kun nila beam mag cut na sila og angle bar. Mag welding na diya kay palit pas ni kulog welding mo atos ni kulon sa Dumaguete. Salamat kay Mambi. Utang guys para sa panday delikado ni kay ikan res garden
Parisan og pinitong buwad. Nagagmay ng galingin. Mingming ano man, kaya wala sa ate. Ito kay trabaho manimikon. Dito sa panday. Kay itong isda o utan. Series. Hardware. City Hardware. Lawat. My goodness. Anak ko dari ma'am. Jud makapalit si Nicole dito mambi kay diyang ganahan jud kay kini kanang nay duha kapihitan. Kani duha kapihitan kuno kay unsa ni siya? Kaya maka-explain baka ani dong. Sa. Kay ang gusto sa among panday, ni nga rin magpanday nako ganiha. Tung duha ka buok ni kita mo. Mo kuno ni ang gusto. Nya na ma'am kanahoran siguro ni isa kayo tricycle. Ako ara ni iska step ra nino sama ni siya. Wala man sa yan ceramic. Talo man puna. Ay ilaw mo sa kuan. Nawagi. Balibag pa jud nimo di na. Iwas na. Adugay po na buak siguro po dai. Okay ni. Hindi lang na siya mapusdo. Batak na. Ano siya bukan. Okay. Antino. Balde pa dito. Muna yung bitin sa lalo, ma'am. Dire, install. Chika sa, ma'am. Di man ka na siya. Alom. Okay, buak. Wala man kay. Wala man. Okay. Pero ug kanang libawa nay maguba diha na mapalit ra man ka ng mga husos niya. Nami sitan ni mong bane. Nga mapalit. Oh. Napoy isa ka seat pud ana kuno hay bagma guba ba. Sit na mo na mo diya. Among baligya ka sit. Tani sa kwan. Mo ni si tabun ang panglak ani na dara. Ang panglak aning kani. Nana diya, ma'am, sit na taklob. Nasta club ni pilit. Oh, okay. Good eye. Okay, basin dili butangan og kuan na kay grabe alo uy. Hinaiha kay basi ginagabot dito na nanay crack. Oh, kira na. Para magulitan mo. Dire ha kay ano mo. Okay. Una pa'y nabili no sa kabox gamay. Sa folder na to, folder. Manaksan ba?
Hala, iya mo mulingkod mo ko diha. Ako ra itong na dira. Dili isibog na dito. Pailawom ning dako. Pailawom. Ikato may pababaw. Para likod dong. So na 5 ka. Ay, sa kasakong rice. Hala. Nawara ba ko siya mahunog? Kuha na lang kong tricycle. Yan, ipakarga po dari ang sa sakong bugas. 2,400 ning bugas. Yaw sa pedestrian. Masa tanang kita. Tanang pedestrian ba diha? Dire kay among balay sa bus. Dire. Oh. Kani. May pedestrian ba? Unahan gamay. Dito lang ka parking sa Ibunas motor. Dire. Di ba pa ako itakuha? Salamat dong. Pag-amping. Ya, mga buwak na. Mabuak din na. Nicole, ako ni abot tapod ko ma'am. Pareho na may nabot. Na napapalit siya o sani? Building ano, mas. Kuanis siya ka ng automatic. Nga diyan na. Ala, to ana, nabiktima na. Na. Ibuhusan na nila og siminto. Dari nabuhusan na dari humana. Sakto ra graba, balas. Mo ni akong regalo din siya guys, duha ka buy one take one man gud na siya. Pwede pang simba. Ang usa pink. Eskwelahan. Yang Kay birthday. gabi sa man gahapon kay first mass man sa August. Kanya? Gahapon, yun naman si Father kasi mga ga-birthday ko August. Nagpabindita ka? Oo. Nice po siya kay makaputi din sa makagwapo. Backlist lang. Di ano, di mo pwedeng i-backlist na lang. Ngawat na sa ano. Yan na, itago ana. Diba? Hindi siya pang simba. Siya mas lamisa guys kay nakalat. Wala ka nice dahil. Daghan din siya makuhaan mahimo. Ang kasal lagi ni. Sa likod, open din na siya. Ano na, tuyo ko na sa likod ng ano, adjust. Hindi rin na siya. Nito sa kay orange. Pwede tinira siya. Plastic na rin na. 1-1 na. Pindot ka na, yung di ano. Tagtawad ako nun ng mga plastic yun siya. Ah, napay plastic na kadikit oh. Sakto sa ulo ba? Ma-adjust ko rin sa ulo. Ma-adjust ka, tuyo ko na. Pwede rin ginasulod niyo mag-motor. Ayun, tag nainga na po si Rubino. Madaot mo kadi mo hang nawong wala ni. Sunog. Madaot yung nawong. Si Ruben kay kuan man. Dante!